man hindi na yun. Hay nga ni man din ko lang ka. Biyaan man dito sa tanan. Sabi ko na. Hindi na nakakambali. Nanahid naman si Monica na ako nga dito sa ulo ka. Ngayon nga siya. Ato sa sila na kay matuto si buhat to Zinday. Okay na pa ni mo na eh. Wa may kauban dari. Karon naman kay wa may klase. Ug may klase naman sa Aisa na si Sabado linggo lang puno sila ka luoy lagi kinon. Pag abot yung dito nagsusam sila. Napas mga dito wa. Alila sa alita. Ano sa ate ani? Oh, sa ate una. Sa Gimana ako nagluto tanan? Ada hugasan ko. Itlog naman. Itlog naman yung giluto. Di ko lang kumakain guys. Si Milita man na nanginit. Inilita ng init. Sadang inilita kong lagsagso. Sipat-sipat ra ba? Sipat-sipat mo. Duga na pa mo magkain nga na dahil kay ilisod kwaon. Makapangat na. Ako magkain nga na apangat ko. Kasluto man. Di man ko mapungot ganahan di ako kadaan ng mga bukog-bukog ulipay naman ko. Pareha mo jay-jay. Ako di ko ganahan na. So di gajay na. Pinagka-paborito din na ni Jan nga na makukit-ukit. Galing ka to sa mo ka nga na burot daghang ka sa muluto. Hino ako. Dugay man ka pa. Dugay ka pa ro. Ang sanit na. Oh. Sinini ito. Ano naman nagkain. Thank you, Jolly. Ano tago sa Jol? Na. Uli na magani ko karon. Kay magtrabaho ko lumis kusina. Karang tatagyes na sa Ria. Awot na dyan na. Kusigon sa to na nga dyan bilat una ang manuli ko. Ora. O pa may kabanding. A few moments later. Ang gagasiyan ng Pag ako dito niingon mo siya. Di mo may mukhaon tanan dadag balik. Ka. Pila ka mong manok itdani niyo? Bangga tulo siya. Baw. Tulo? Baw ka na do kay wako kita. Hala. Wala ka ha? Pag-uod ug dala. Ebidensya. Hay na. Jote. Doktor man siya. Jote nun dya. Kang ka? Kusina ka? Daon may hagna. Buing ako crab. Ha? Kapainod ko na lang to. Crab. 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 Ay, mukha ako tro eh. Gidagan nila. Maglanlan. Gidagan nila manok Bisaya na. Nagpalit ko ako. Kambal. Nice. Ang ginukumin siya po. Hindi. Sige ka po ba day? Wala na yung dam. Ay, wala na muli mang cancer kadalian. Huli. Ako? Huli on man ko kay ma'am ka pa nang hit. Pero hunta ko huli. Huli wa mo kusog tiring. Pud, mingo na. Gapod. Lagran dyan po po. Salamat tayo sa majuhon. Ni, si Madzo na dyan mo. Ay, Salamat sa pag-adapt. Ajan ta, nakabanting ta kay Jot. Ada pero mula agra ko kung basta na alam mo si kwarta makalaag man. Lagi. Sunblock ni. Dahi. Sayang ko kakuan, ligog dagat. Igo ko ay. Lamay rahaw. Igo di ay. Ano lotion ko, lotion ni ate. Rami. Format kang parami na. Arbutin. Ngatag parami na among mga Nahurot na gitagaan ko, nahurot na gahaman din gigamit. Pwede na kuwai, kuwante, basaan ko ba, pwede rin ani mo magabi iligo ra. Ay iligo, ihaplas mo mga diba. Wala din na. Parang naman ako na yung unang gamit sa mo ha. Gira, ay, ang gamit to ka na ugma karon. Hapit na mahurot. Kaya kay ba ko bansaon ang gamit. Lubot na laman. Yung na ako na diha. Kaya mananggilat kan. Ang gihat kay Lucian ka na, Lucian. Ang gihat ka na, hurot na. Isang lusyon na. Kana na, Mo na puti ka? kana. Kang madrelo? Paparami mo na. Ngani madrelo? O di ay. Ano dyan gihatag na. Mo makaputi man ka madrelo nga lusyon. Mahal man na. Puti dahil ang buti na. Ano ka puti? Ano sana? Ano ang ginamit? O di katagay ni Zana. Katura ha arbutin.
Isa nang hinatag. Zero. Dali, ang punto, basta pang gabi eh. Ang kasagaran, yung mga lusyon gabi eh. Kaya kuwan. Para mo kuwan sa tang panit, mapunta. Lagi vlog ka na ha. Wala, good. Lagi ba tata? Magdastira ko mula ka. Basta di hatag ka na ha. Ay. Hatid pa rin maglaag nga rin. Hindi. Hatid pa. Kaya may kaplorami po ninatag. Oh, nasa ko inana. Pwede naman ikaw. Hindi may lipstick. Wala ni mura na niyo. 15. Lip pang sinaw ra. Nani pag ganun tadi muli. Ilan. Namay nagsuwat. Hulingan man tagawit atiman. Gujo tapos kanding ni ugma. Pahuway na ta gujo kanding dog adlaw. Ugma gujo na pan. Pila di ka kandeng? 5. Uy, ilo ko kadaghan. Sungagon pa jud kuda ng isa. Mana? Hi guys, mo dyan niyang kuhaan kada adlaw. Sige lamang ko dari ligad pero ako napadakaw ng sugod karon nagligid. Binuhat ni Mario nas prisuhan. Isa man pagtapot eh. Pilti. Ha? Pilti. Dapat sa lamisa. Ay, pilit ra nga na. Diyan sa panindi ka lubot. Sa man eh. Ay, akan siya na. Dadana, lain na. Ang ita ko lain ko na. Tesa, kako. Yung dadana. Sumabay ka na. Pumipitik, bumabayo. Ang buong katawan ko. Humahatot, pumapalo. Hi guys, umuli na si Julie, Mama Julie. Ha? Oo, dyan sa naman kali. Kaya nabikag. Umuli na si Zag, guys. Ako dadrakos galon. Ha? Galon meron. Day! Dai! Naman ka diha. Dai! Muli ako nas dole. Dai! Huli na ko, Dai! Salamat, Tay, ha! Ikaw maligo, eh. Kang naligo na ka. Ligo na! Ano naman? Oman. Imo mo kung tutukan lagi. Oman. Ano, iso ko ka na yung muli ko? Oman! Nako. Ay, Yuli! Oh, there, yes! Paano naghinam-hinam na siya? Paano kukuha? We're going to Balingan. Salamat po itong kalamay, Dai. Balingan sa Dahil ako, Dai, kalamay. Kuya Eric! Di doon ako man. Ayun ako. Nag-dress. Mura ko bago na na. Di mo kang ulit na lang. Sa ko makumapit. Udit. Nabanta! Balingas sa... Malingasag lagi. Saan mo nang naman? Balingasaw, balingasag. Ang balingasag Islam to. Tama na baling sa Balingasan? Kasana ka na. So, Dai, uli na ko, Dai. Gabagot sila pa niyo to, Dai. Si buyer. Thank you for Wala coming. yung kuwan. Ang plastic. Di man hinatan. Uy, wala eh. Ano ba yan? Kira na. Okay na niyo, eh. Ha? Okay na, sakay mo ng Garbage series. bag dito, puti. Ha? Ayaw. Dito ko yung hagbag, eh. Hala! Sa Rose Pharmacy. Haka na. Okay, thank you, Ano, Dai? Day. Pili ba yun na, Dai? 1.5. Na? Dai na? 1.5. Wala. Nakati na pa nga doon. Di madyo man ang madyo man ang motor man ta sa saad kay maka Ayaw ka kaya saad-saad yung gano'n anak kaya ikaw tumara kang galit. Kapila na na yung mga hiwa na niya ni. Ay nakakupor sa mga. Yan, di siya gusto lang. Sen, hama na ka ng kilo na, Sen, ah. ito na yung pasapot niyo. Nakakadali ka nito. Mag-inis daan ba? Bye-bye, Tim. Ay dai. Ala gawanta mo ni Sisa. Otro ko sa sabi. Hey! Ganda? Kani mo kani. Ana dai.
Lamig kamera sa likod. Sa malimtan sa mukha. Day, ang lagon, August, mulago ka sa, September ka sa, October ka sa, di malintan, November ka sa, December to, anak! What the fuck? Siya, ano di malakonsensya, oh. Pareha na Sige na. 4 years. Ako, may pandemic po to. Ningan man si Sisi. Okay na di ay. Wala lagi mo. Nakatrabaho na kasi ko, balingog-lingog. Magkaabot pa maghalilo, magtrabaho ko. Ako, mag-start naman gani ako po. Kasi mong gida na? Ha? Kasi mong gida na? Oh. Oo. Mga pa dyan. Agang iPhone 4 years na. iPhone 4 years. Mawawag yung taas tuig di ay. iPhone 4 years na to Tapos dahil. na, di na 2 years pa to. Hala ka! Jamak ka. Kasi 2 years. Dama Ka 4 years na to. Dama ka de. Kanina hagbong. Di sa Hindi isi. pa sa pamilya house po yun. Uy, anak. Puta niya lagi casing para kuan. Ibutangan ako ni Kising. Madya akong gikuha. Mado kay likod niya ni Buak. Di ato bangang. Gikuha na na ako kay mag-init naman. Ah, okay. Inita mo lang. Ingani, oh, madugay mag-itom man eh siya. Mag-init naman. Ano gikuha na no Kising. Kay tulog. Na kamera. Bye-bye, Day! Ibandak sila. Kaya Auntie Jol. Thank you, Jol. Salamat din. Bye-bye. Thank you. Bye, Day. Alabay! Pinabuhan mo ka. Kala, sakot ka ron. Guys, sinugbang sa yung manok. Kaduhan ni kanawad ante. Ngana. Nakonsult sa kaway. Diyan wire. Boy, ginaboy. Ano mawa? Ang wire? Boy. Sabot. Nakad. Ang wire naman sa mawa. Ang power bank di man mawa. Mahug lagi siguro na. Ano man? Lamig kamera na sa inana din sila. Ibalhin. Adi na. Itambog ko na siya. Kasan lugo nun? Ginaman. Ano yung mahumok? Naday. Ikaw na riya. Ikaw pa una mo. Hindi na ako. Masagat akong wala. Ayan na. Ay, ang pinagagugit. May bata lagi. Anak ni ko. Ano nga yun? Ariel. Gamay. Ay, buddy. Aba. Imata niya yun dia mama. Mama different. Ako yung mama different. Paano mo ka? Suko lang yun. Kanang itlog, be. Amo na yung kanan, be. Nadaylo. Napa. Pwede ka kasi nagmamarap mo ka ay? Di ko na pa siya hilig anak. Magmanggo. Ala. Di ka rin. 45 days na. Susod mo kaon. Ano mo lamig man ang Saya ka na, day? nga riyan. Bango. Lamig ng Bisaya. Wala ko anong gusto. Wala ko anong gusto. Maunsa siya? Ma? Namarasahan. Pagnibanti. Durante. Diyon. Bawo. Di lang sa ganahan. Ano, lagi yung tao kayo. Ano sa ganin mo? Kilo. Kwanto ko sa ka-crab riyan? Apa usa? Ano sa ito sa kakakata mo? Ikaw? Wasa! Kwanto ko sa ka-crab ba? Imo man to. Di! Muna ko. Ayaw na Kwanto ka sa? Akala ko ka nag-grab na kayo. Ganahan na siya gusto yung mga swimming. Siguro ito na nila. Wow. No, hindi ko lang sinagba. Walang ko anday. Mukha mo puti. Dilo, dilo. Pag ana-gana ra jud. Now I know. Dalawa ba unod? Dami. Puko naman ka. Sige na nga. Ako wala sa ilang kayo sakit ako ng kuan. Pero tinulat eh. Tinulat na Bisaya. Kaon pa na siya. Ay, ko na, sakit ako na. So dito masa-masa. Garik ka. Kapata. Ano, hapon na sila murarga. Minsan na. Ito na diha. Puno naman. Buhay ko lang ka. Ay. So sa una magsubas ka tayong manok Buhay dito maghilog. mama be. Uy. Ilig mo ka dito. Hilog mis ka ng atay. Oo, ilugan na sa una. Ano ilugan niya mo? Mut lang, ilugan ng oo. Lang na. Hilig na. Lamig din. Puro kayong Paling ka on board. Dito ka na on board. ulit niluto ka. Sugba man. Sugba yung trip. Di ka kasulan maghaling-haling daw. Kasulod. Hindi nga. Hindi gani. Maliw na mo sa haling-haling. Malit mo galing haling.
Na ilang nanay, alang aling na dito. Hmm. Ilang nanay kay puro aling. Hmm. Yung Ano naman kasi, yun? Ako ako. Ang kaya mo kuan. Ang kaya mo gatay niya. bitikon. Tunga ka? Koy. Hindi ka nagsunod ba? Di ako naman ko kayo ba? Mukha mapo ka ng Dili lang sa sa inom na ganahan ko. Baka namin di ko kitang Ria. Ano naman talaga diya? Kanang ko Ria. Ganahan ko na lang mag-inom sila ba mas Ria, bakit mo ito mong baling nga sawa ko babot ako, ha? inom Masa mo na? Ano na? 10 ba? 10 minutes away. Ang bira. Ay, wala na ilang mayroong panahon na. Galing ko kay Kaya Kun wala yung na biyain. wala na si Jay tubig. Ay, tubig! Kaya nauga. Taka. Katong ko dong sa pangdako ang tangagyan sa padung ano nang katunay kawayan. Dili. Kita ko ana mo na. May kang malabas. Hindi ako maumain. Ano ko yan? Hmm. Ano nakakabal? Dali lagi. Usog na pa. Sinabi mo sa kaya ko. Sa likod. Wa pa na puno ka. Di untay mo kitimpla sa imong lumpia. Lamit lang din. Chef? Ha? Imong lumpia. Wala na to'y gulay. Mga ano po. Bisag sa tinimpa mo imong dun nga lamit jud. Kuha ko dito gulay, bunalami. Pero daw ang sa Daon sibuyas lang. Ah, muri humot. Humot na ati day mix mga. magkano ni Mogdan sibuyas, ay butangan yung paminta. Mura na ka paminta. Bitsin gamay niya. Asin. Simple, simple. Wala. Pero wala lang dyan gulay to. Puro na dito karne. Amo de mo lang ni mo ya okay puro karne. Kaya na mga utan, malasahan, masuko man eh, naman kaon. Hindi mo magbata, mana. Ano mo siya bata? Ano sulo bata? Nga po manulaag mo sa gym agabi Nanindot ang circus. nindot na. Ano naman nga circus? Acrobatic ba? Ah, namin eh. Acrobatic. Kita sa balon na ilak ng balon ba? Kapit na puti sa sigdang anak. Kung nga si Dia malipay ito mo. Wala. Hindi makakita na natong madyo man. Hindi mo dito balon. Jimmy nyo. Pero sa ganun na ka, makaanak na kakalima. Oo. Pilit na nagkakilapit yung ano mo ito ka bata. Huwag na mo to dito. Atay dak ng bata dito, Maylin. Gagawin lang, pilit na lang ka. Mag-take out na ito itong labi mo kanta ba? Ah, ito. Laki. Yung babae. itong babae. Yung babaeng ka lang nagbuhok, gamay. Maylin. Kato kay Maylin to. Mama, ito lamig tingag. Hindi ito tingin. Diba, bago ko ba kung ano na mo. Nakuha na lang simba sila. Agi-agi mo ka? Padung sila, padung. Yung simba. Tubig mo mami. Sana. Kurat ko ka. Di pituhan ni motor. Hindi kita na may gilid sa motor kay. Kaya si Pedrita man. Ay, naunsa naman mo. Wala, babay-babay na ako tayo pag-agi. Saan mo diyan? Tawar ka ito, Maylin. Katog pag gumito sa vulcanizing. Ay. Simba pa mag-gulkit. Ito na to. Lamig pa dito agian eh. Mga babasa niya agi May samok dito. sa kalsada. Budget ko bukid. Huwag siguro ito naglangan-langan naglakaw-lakaw. Nung abot na sa Nagbay. alas 10 sa bahay nung. Alas 10. Alas 7:30. So, kuan. Gawa man pamahal. Kutasan niya. Tulak, naglakaw. Na unang mag-agi, mais. Isog lang po na dala kay bag, na kay helmet. Maglakaw ka maglakaw. Hindi ba? Wala kaon. Na may naagi anog.
Pandesal. Pandesal, mo tayo mong gibirahan dito sa may junk shop. Nakakalayo ang kuan, ang gilakaw. Layo. Ani siguro. Kuan. Grasiya. Gimiyaw. Gusto Ah, tayo grabe layo. po. Dito si Day. Dapat nga palit ang karne. Layo ka ay! Ah, layo pa rin siguro. Luwi ko ni Diba kayo basa-basa na sinina. Magaling kay Landong. Pag-abotin nyo ka rin sila, kumana to inyong motor ka. Oo. Sa Marawis naman na nakapakuan. Ano, dapat ang naslag? Inahan pa dyan ka dyan. Layo pa dyan. Sabi ko na, may pasalubong ako na Pagmas na eh. may mangga, may pinya, may balbakwa. Nagkaon dito sa Carmen, balbakwa, humuk ba? Hapo dito ka tatay. Ang sa tayo baka sa humok. Baka mo dito among habol dito nga. Kung kinain makanaan dito sa ubo sa chocolate hill, mga Kana kalandiyan. din ko, may manok po siya ako dito. Ang na. Na. Kasa? At ang lagpas sa Carmen. Kaya na sentro sa Carmen. Ay, lagpas sa Chocolate Hills gamay. Wala Wala na may na abot dito. Ay, yung tipas mo? Okay. Kaya nga Kaya kumat ko yung sabdagan, manong gagan. na, nabuo na may ganit-kaon, may agi kinagdakon sa daghan ko no. Dapog ko. Papauli na ko. Sandog. Ang pinya. Hindi, may mukhaon na na. Sige na mga tilo. Balbakwa. Kaon dya, ugma na na, kaya na po may sabaw dito. Grabe lagi tipid na na. Mukhaan na nagbalbag po ay. Mukhaan. Ni baka man na. Kaon siya basta panit. Panit. Ah. Kaman? Itlog? Mais? Isa? Limasan. May na, kay dessert ko na. Hindi duman lang. Tambok ay. Buyag. Buya. Mana? Wala ka na. Lapang. Crossing naman na lugi na sa kuwan. Sa bulan na Yes, makubasa. salamat do sa kando, sumbang manok. Hindi ka nga nakagluto ko ko. Ito may isa ito. Hindi ko sini. Ato sa birthday natin. Ito may isa. Ang hilisan ko. Doon nga pa to. Dito pa ang tungo sa Tagano na. Ay, hawal ito na kapil. Ano mo na nga? Ha? Nga mo. Katong drivers mo pa uwa. Ngay, ni mo? Nani mo? Kasi dito dahil. Abo. Rasa mo na. Naman dito buhi. Agman na po eh. Cluster ka to. Kita na. Cluster. Dito may bukid. Magtigarbe silang mais at ang kata. Puhon. Mga gusto to. Sakto dito. Kami ang lugar dito. Dito, ti. Nangyarado sila kaya wala no. Hinanay, katukong dito sa may likuran. Dito tayo dito, katukong sa kwarto yung muskitiro. Hindi mo na dito na sila. Sabi ko, Lunay. Luuda man yung Lunay. Oy. Hay nga ni mo dyan, magtigo lang ka. Biyaan mo dito sa tanan. Sabi ko na. Hindi ka nakakambali. Nanahid naman si Monica na ako nga dito sa Kunika. Ngayon nga sila. Ito sa sila na kay Matuko Sibu at Zinday. Okay na ba ni mo na eh? Wa may kauban dari. Karon naman kay wa may klase. Ug may klase naman sa Aisa na si Sabado ni linggo lang puro sila ka lugit ginom. Pag abot ni mo dito nagsusam sila. Napas mga dito wa. Hindi na sa alita. Ano sa ate ani? Oh, sa Kaya ate yung na. chicken, Sabado man magbuhat man sila na ako Sabado kay apa chicken. Uy, lagi lang dito. Udah si tatay. Sabi ko tatay na. Di nagkatong tayo ng camera ko. Palagkudag kong hipon. Baka nakakita ako sa... Pasada. Hindi, confirm na eh. Luto daho. Confirm na yun. Ang expect ko siyempre. Lamig lang sa daan. Ganahan mo lang sa daan. Diyos ko. Wa pagka 5 minutes. Manas dyan kaon. Ang yaon ka kahipon. Doon nga may kaon.
Kanang isa ka nahipog pero nagkamubutang kamugay sa bawan. Sa bawan. Kato kay, hindi ko tanong, kuan. Parang nilasing na ipong nasusuktan. Ano ito? Ini sa bawan po siya. Kasi di na dyan siya dagdag kaon. Yung kaangot ko, kaangot. Gamay na. Diya si nanay po, murag mugaya po si nanay ni kay gamay ka, maghipos nga. Mamanak kulit na. Si nanay po, maghipos na. Hindi na kung mag-hipos Pwede kinaon. mo ganahan na, kaya iwan mo na siya. Sabi ko tayo. Consumption, kung tanawin mo tayo ba? Nga naman. Gamay mo kayo kagkaon. Tiguan ako rin, ayaw ko. Ano? Huwag ka mo kaon mo, pagusto mo sa ikaw mo kay bata pa mo. Sa una, kung ano ko na sa dyan, parang kumana ko na sa hiya na ba nga? Wala si Insito ba? Nauna ko na, kusog ba ko na sa kaon. Kumana ko na sa dyan, hiya na. Sabi ko, tinaroy ko, tanaw tayo ba? Mas lami pa man dyan mo kaon tayo, magdildil kag asin o ginamustay kaysa sa karne. Nawa na lang yung sabor, wa na lang yung sabor na ha. Sabi ko tayo, pangutan ng takataya, pangutan na raman. O kintahin bitay ka, taga kagigayon tayo kanon ni mo sa inyo gustong kanon yung tayo, kanang madaghan mo kaon. Hada, wala na. Karne tayo. Gahe. Dahil masakol mo pas luyo? Tanaw ko na ito. Tanaw ko na yan. Itong mga scene, parang daw to sa Balenciaga. Bata, mayo dito. Sige lang mo. Pagpanday mo, Dodo, tabangin na si Dodo, Ariel, na lang ko. Asa mo siya? Dini pa mo na siyang puyo. Sige. Kanara kang night time ba? Ayaw ko nang di ka kuan. Kanabang kuan. Time ni mo nga, di wa kay lakaw, kay lisipag magkonta sa imong oras. May ko. Nilagang baka tayo. Sige ma'am. Di na mo. Tapos dudua kay hiwa. Busog na ko. Ano sa dyan? Kubaw. Samot. Ako siya kumaw. Di. Nagmera, gito ka ang tatayod. Nagmera. Kana sukat ka itong butan lang, bilang saka kita. Di na siya ko. Pero at least, magatas. Mahal mga nanay ko, anak. Wala ba yan? Kami, sagdi namin yung ni nanay ni mo. Kay kami niya na nilipay na inutunan na isa kasi mana. Siya ko sa'yo, hindi madama din na nga mga tabi itong ginahawag lain, no? Siya ko sa'yo, palit ko manok, palit ko... Dapat ito karnis rep, tanaw ka. Baboy. Ako itong ilan-ante. Mudahan na sila, rabasin, tinas na nila magsabaw-sabaw. Palit ko isda, no? Palit ko sila na ikida. Kung sana, hindi kinudo. O sa mga panalawin mo tayo sa rep, na isda mo na na. Pakakita. Ido man na. Isko. Nagiti man. Usay, muna usay mo na siya dodo. Ada, usay luto nila mo din kanon. Samok-samok na magluto. Tag-ato, di man nagya mo ka o may stress, makuha ta maron. May stress na rin baka siya, nagluto niya para doon makatilaw po sila. Di man doon sila magkautaghan. Lahat doon sa among mga ato baka na putrip doon ba? Papaunggod. May ngusita na yung kamu. Sila pa may inom gana, hala. Masubrahin yung hawa. Duduhan yung ginawa. Noon daw, Saan mo nang ilang kaon mo na magagod na? Gagway doon. May good. Diyan sila na magduwa at apat kasalmo, nagpunday. Kita may makaundan na, na mabahawan. Iro.